Good morning. Ito ko tindahan kay mapalit ko bugas kay may malungag. Nahurot ang bugas sa tao. Dayon buntag sayo pa man murag wala pa motor. Wala pa ang driver. Asa kog bugas sa tindahan do katulog ba kasi bugas sa unahan. Asa kog bugas kay para na ko'y malungag karon kumahaw. Tag mga 2 kilo. Bugas sumay na ba ang paliton kay ito gani pero wala may mais ba dahil yung kuan ito sa unahan itag bugas 2 kilo. Ito yun ang problema na po natin. Pila natin Tag-G. nasa na kuan Pilit. pilit kay tag kuan bogas Kanan. Isa ra kanarang ala. isa ka klase Jasmine. Wala ito tayo duha tagbugas 2 kilo para napamalong pang karong pamang okay natin kung bugas buo kapalit sa kapalit 2 kilo te may baligya pa te 2 kilo hindi mabos ba te Dili di matusok. Mao man ang tiglan na swimming pool. Tuloy pa silog ya kasi. oh my gosh pis ilang slot yun so kapay na tagbugas so kakagigilora aga na to pamakakaparaon niya naabot na ko sa aming balay tara maglong ang parang ako'y pamakaw tara maglungag tayo ako'y nilungag na kuan ako'y nilungag din nga mais gapon kaya siya gapon dayon ako ni siyang maglungag kog butro gapon naman ibahaw na ni ako man ni siyang ilawog sa yung kuan okay sa buwan ako na niya yung uli agas sa akong grape ito sa loyo kaya magbugas ko sa among grape among kalderong way bugas yung lagom gitapang mga ko sa uling ato good kinahapdan nig ay naguba akong cooker dan gitapan ako sulay sa uling wala may lagom na ng lagom yang kuan yang sani si yang bottom yang sampot ba oh muta na siya unsa ka kuno ko oh time to hugas ang mga kalderong way hugas ayan ay hugas talong pagpangugas kay sa yes tanggahi ako di ko ako na ni wala naman ang steel wall eh paano ang steel wall hindi akap dahil ayaw paano ang kuan tantangon ang dokot magaras ako ning ano
Oh yes, nakakog pa rin sa bugas. Pa. Huwag na tayo. Ito. Basta ka na eh. Okay na. Ka-oily man yung ito niya. Itong pahiran sa pay. Milit ang abog-og. Sorry. Mais ba? Mais gaabog. Imatayan ko na niya. Itong pahiran kay kaya dili saan eh dili ma-accumulate yung abog ang moist ba ay maglongag na pa atong palirong baka ni gasol. Ako gani nga itong sa uling gawa. Ikalayo. Naadi ay. Ayan gamay. Alright, nakalong up na. Good morning. Tapos gawas. Inaabot pagkaon kahit lang. Karon pa mana. Karon pa nagyatag ganira na. Ba? Ha? Karon po. Kasi may hapit. Kanina lang sunukang isugo, no? Oh. Di, pakita. Dili. Ah, karon pala. Isod sulod. Kasi kata mo, ikaw sulod. Butang sa lamisa, butang sa lamisa. Oh, nasa sila na, no? Oh. Gadula. Gadula ning karon pagyatod. Karon pa nagyatag mo, oh, ganira na. Nasutso no? Huwag mo na isudan. Ha? Wala isudan? Isudan? Buang, baka ang huli isudan. Matubalik ko ba? Ako adto dito. Wala isudan man na. Kaya lang. Tanaw daw na. Wala lagi. Ang adto, wala na isudan. Good mo. Good bagit ng morning. Agto. Tapos kaya mong buko ko alot. Palit mo itong pan. Dito mo kung palit. Sige lang. Isugo ko kung wala sudan. Tanatos lang anong wala sudan yung makabutang. Naganihar ang pagkaon. Yung alas 8 na. Alright. Nakapangutana na ito. Anong wala sudan kay wala good day sila sudan. Abay akong nalimtan og apel og sudan. Pagpadala nila ang pagkaon. Huh? Ito ko dito sa unahan kay ulit kog pan. Yun pag mata na mo, bilar man. Dugay may mga mata kay mga tao mo mga wakpak ko. Dugay mga tulog. Okay. Sabay sa ano kapit ako pero kapit may hapit og sud ang sa una lang po mo adto and og pan pero sa unahan sa ko sa unahan kay balit sa kog sudan Dili ka ka Lolo. Dili ka ito og sud ano og pan pagkang kay may buntag
So, ulang lagi rita. Kaya pagpanan ni og sudan. Naay na maliga og isda diri sa unang tan-awon ta kung nindot ba ilang isda. Ilang kilo malang say? Cinta, cinta gang. Cinta. Unsa na nga bulubod? Unsa na? Kunting kahoy o kwan, pilit. Kahoy o pilit. Pila ka man kahoy? Jis. 80 kilo. Oh. Kini te pila? Asa ka na, 350, nukos mo na dong. Subras to nga na dong, atong tibangon. Okay. Ang malangas eh. Mahal. At gusto pa niya rin. Ito yung naabot ko sa layo. Sa agi. Ang mali. Paniri. Dagang mo malikod. Ang tablay ba yung sa mga Abot. Nabot siya bantang mga alas. Nabuhay na mo. Ito, nabuhay na mo. Bando nabuhi. Apa dali nabuhi dali ay. Oh, dito. Kama na pa ng pama. Lawan. Naging ata pama. Amat. Tambal. dahil may ikaligog dagat. Pero init lang. Sus, mag-inam kalingawan niya sa bata pa. Basta taob ang dagat, yung linaw. Hindi yun, dili lubog. Magkinaligyo, good me. Dugay imangundang, pagtong na lang sa kaitom. Ligo, gihapon. Manimang lingaw sa una sa bata pa mi. Basta yung ani, linaw, hindi taang. Yan, basta tinaw ang kuan, dagat Pero karon ay sus, arte na kayo. Di na maligo, kay maitom. Luoy na lang ta. Kalas ang luta, kalas ang lusyon. Laagod ko sa baybay kay talagsarap ko makalaag sa gawas. Talagsarap ko magawas sa una. Uy, dahan tinangkong. Yung mga pangayog tinangkong dire. Nakasal tinangkong mga tambok. Syudad. Kay mong grocery ko niya. Dukog. Ang sudanon. Uy. Sabi sa baybay kay mali na pa. Lumiyan na Lumiyan na sinugba Hey, mga kasunod ba? Oh, mga sinugba. Kasunod ba? Saan dito? Taon yun ang sinugba. Wow, labing sila. Vlog ka rin ka doon. Bye-bye men. Yuwat ka namin, kumen. Maraming huli ng isda namin. Binigay lang. Ang taol. Abot ako sa balay. Sarado po dire ron. Lipot kay sarado.
Catch me if I fall. Ay, naabot ang yung nag-suroy-suroy. Wala ko kapalit o sudan. Kaya wala yun nang diluto. Diyan ako may bulad. Okay, go. Sabi, diyan po yung noodles na lang pa pa. Okay mo. Ano sa akong nilongag? Okay na. Ano sa akong nilongag? Ano sa akong nilongag? Okay na na eh. Nabas mo na eh. Nabas akong nilongag. O, dito. Kaya ko na eh. Okay na. This is good lang. Mas awas ng nila binihara.